Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Ayaw kalimti pagpindot sa button. Please subscribe. Nangaligo na sila. Ngano, nangaligo man sila. Unsa bay hinungdan. Mators, Sanjon, ingon na. Hello guys. Unsa bay hinungdan ngano diri magamingon. Hello guys. Kadang layo, limbongan. Nga nang layo kayo ba? Na-excited ako muligo diha. Nga no, excited naman kayo muligo diha. Kay dili hugaw ang dagat. Kay dili hugaw ang dagat diha. Layo kaayo, dili hugaw ang dagat. No, excited ako muligo. Unya ra ko muligo. Unya ra gyud ko muligo. Naay mangrove nga to. Naay mangrove nga to. Mangrove. Na. Ingon na. Sige na. Ingon na. Hello guys. Kay excited ako muligo. Unya tataod. Oh, bugnaw. Bugnaw gyud kayo. Ngadto bugnaw gayod kayo nga to. Bugnaw. Dili ko bunawan nato. Oh, ni ami sa Matalom Leyte, Visayas, Philippines. Oh, Uwak Hilongos Leyte na diha. Layo kaayo ang Uwak Hilongos Leyte. San Juan Hilongos Leyte. Layo kaayo. Oy, layo kayo ng Hilongos. Oy, dili ta makato Hilongos. Kay layo kayo na ang Hilongos. Layo kayo na ang Hilongos Leyte. Matalom to Hilongos. Layo kaayo. Nakato day mo Hilongos. Kay na nga, ligo man mo, dagat, Hilongos. Happy birthday, Yohan. Napit na ang birthday ni Yohan. Layo pa, oy, layo pa imong birthday. June 2, 2026 pa ang imong birthday. Usa? Karkar na. Duha ka truck, puti nga truck, dako nga truck. Dagkan kayo mga ano. Truck lagi na. Oh, wheels na. Wheels. Dili pa ko ka mag-drive ana. Ingon na. Hello guys. Hi guys. Hello guys. Hi guys. Di ami sa Matalom Beach, Leyte. Saan dyan ayaw basa? Sabay hinungdan. Ganun basa-basa man o pisik-pisik. Sisan dyan. Kung sabay hinungdan. Layo yun. Oh, tao. Oh, layo ang tao. O ni ami sa Matalom Leyte Beach, Visayas, Philippines. Guys, daghan kayo mga ligo ngari isanjon matur ako. Please subscribe. Thanks for watching.